Ah, lain na sa akong gibati, uy. Kasukaon ko nga. Lami kay kaog aslong. Na, tay. Diba ako? Basi nangala na ko no, buntis ko. Saan ka na ko ni pag-ingon sa kong bana no niya. Naghanap problema na ko. Yun saan ako ni pag unang istorya. Ah, lain na jud ay malipong jud ko. Medyo na ako makaya ba? Kamsa ka ma? Ha? Kamsa man ka? Ay, kaya ibati na ko eh. Kamsa magagsuka? Murang kabuhin magurgo. Ma, plaster sa dumi kaya tanahon be. Sige magagsuka ma. Ambot ani oy. Murang kabuhi man ko. Ah, manay kagikan Hindi na sa ko eh. Lain kaya akong kuan ba nga. Kasukaon ko nga lami kay pangawag aslom. So man. Saan naman ay mo ma? Di ka buntis ma? Ha? Ba? Ambot ani na ko eh. Murang Pagtarong ba? ambot ani murang Buntis ka ma? Delikado ni mo ma. ha? Ay, I-plaster sabi kay itong basin no kay lami man ikaw mga Di ko aslom. magpatakag hilot yun ma kay Kasi diri abo kay na. pahitan ni Ano inani sa mo naman eh karon ron eh? yan yung buntag sa'yo, yun nag, ano tukar. Ginubi, lain yung kayo, mamurag. Mas maayo man ni may patanaw to ni sa paan doktor. Palitag fitiw niya. Sige, ano na to, testingan na to. Matay pre. Taman, Dako kay kong problema. may problema ha, pre. Katong dula-dula na mong Ashley. Disgrasya gyud. Sa pagka-disgrasya na. Paminaw na ako katong dula-dula ato na abot tog problema. Dako kay na problema pre ba kay nabiya na ibana na. Saan po rin problema ha din? Naupo ka sabot po. Iritso daw. Ana ba? Pre, niingon sa kuaga pre, ganiha pre ba? Sayo kay ni tawag. Nya, pre, sa may ingon niya. Buntis lagi daw siya. Sa man mo na. Mugay akong pangutana nga. Saog kay ko ni. Nya, pamilyado rin ng Nabiya na, pre. Nabiya na ibana no. Ano, nakaagaw po kang kilabot anang. Dula-dula naman to mga pre. Wala man to na magituyo. Dula-dula ba? Duwangas dula. Kabalo kang minyo na, pre. Ipatol po yun ka. Basta pong kabadlungo na po niya mo, eh. Itaw pre. Ang saon taman. Mulayas lang tingali ko pre o. Mo sulong ko dito. Ay, glayasi, pre. Oy, gwapuan ha. Tuon mo itong babae. Nga ipaangkon sa iyang Muadto ta dito basig gukuron taglagaraw siyang bana. dili ba? Katong babae ang kuano ba nga, ikuan siya nga, ipaangkon sa iya ha. Ah, ipaasyom. Oh, Man daw na pwede pre kay nagsabot man siya sa ilang bana nga. Di sa daw na siya pabuntisan. Nya karon kay nabuntis man. Nakong dispal ko ni. Ah. Sige lang pre. Manubag lang galing kung sa langatan na ni. Tara. Kaya pa ma? Ayaw pala, gumagawa sa tayo. Saan ka? Dari ko magsulat, hilayin, kayo. Saan na ma? Check up na lang lagi ni ma. Oh, tinag sa mabigi. Plastaron na to ni kay maumon pa karon diha na. Balik dito, balik sa linggo kanan ma. Wala, hiluta daw nakbi, naunsa naman yung lain kay ko. Pa-check up ginato no. Hindi na bibasin, panuhot ra lagi na kay Ano kabuhi. Ano ko tani na magsigdigwa? Nansa ka? Ay, kikabuhi garo ni dong ay. Ha? Kabuhi garo ni. Kabuhi daw siya pa niya. Sig suka. Napa ko dahil kabuhi, dili magsuka-suka. Awa, ang sama na. Ano pa? Kabuhi ra ni dong, kabuhi ra. Kabuhi ba na Ay kung ingnahangan ni resulta na ng kalaakan nimo. Mura, kabuhi ra man ha, kay kabalo bitaw kas panahon karon nga bugnaw kayo. Kabuhi, bantay lang gitaw kag kabuhi Kanira bitaw. na sa dito pa sig suka. Asig buntis kang bayhana ka. ha? Ay, si patagag yaw-yaw dong. Nagsabot na ra bata, bantay lang yung kang mabuntis ka. Ay, si patagag yaw-yaw ang baba ni mo. Ano ba si makagdigwa diha? Malay mo, gikabuhi lang, gipanuhot. Panuhot. Smayo ani pa-check up tani. Oh. Gino Bantay lang yung ka. Ay yung kong sulayi yun. Sa may plano ni mo ni pa. Hiluta daw, hiluta daw, hiluta daw. Anong diripo ka? Dito ni ka sa sunod. Mo kwanta ko bagay mo suka ko sa alam mo, di ka sunod magsuka-suka. Karong-karungan lang yun na bantay. Kuha na na yung mama oh.
Sab, ay, may biyahe. Dali pa. Sa mga pa. Sila pala ko lang na mo papa eh. Ikaw na ba? Di mo Diyan ako di man ko Di man gyapon na makatabang na to. Naaram ko na dira oh. Sa hindi makatabang nga na naman yung kaugati man ka di man ka gusto. Di man Sila dagag si yaw-yaw dira. di man na agre. Sa ka mamaya. Asan? Ikaw. Anong kuan ba? Ako istorya nimo na. Ato-ato ang gud niya. Sa ganin sa man. Ay sawa yung papa niya. Lagi sa kanino. Buntis jud ko ba? Ha? May buntis ko niya. Akong kapagpimanan na dili ni kay papa nimo. Kinsa man daya ma? Murag duda na ako nitong nag-inom is mga barkada na ko ba nahubog ko. Ang nabiblihan yung tagkasaba ni Papa ron. Ay, lagi sa mga papa nimo. Ato alam ni ba? Matingag, may hindi na masakpan ka na ba yan? Mo ito ka pa rin ka nimo. Dili, muburot ba yun na? Ano na? Ay, jug sa bang Sir, papa ang nimo. sound pa ni mong tago-tago makay maburot na imong tiyan. Sakpan gyapon ka Ako na. naman yapon na kay may mag-unsa ra may papa nimo nga ba naman ako na di siya kalat tapos dali lang jud Dapat kabutukan. tagampi po kasi mo kaugalingon na. Saan ako pagkabalo nung nga nahubog ko ato ba niya. Duda na ko si gibinuangan guro ka tong give heart ba. Kami man kaubahan na to nag-inom. Give heart try duda na ko ani. Muna kay pala ubog manggo kay kagod. Hawaro ni resulta na. Ay basta ay lang sa bang papa nimo. Ay jud sa bang papa nimo sigo alang eh. Antuk ra day sigsuka kay wala nang gyud nitugan ba. Alam mo tugang kang papa nimo masagpaan tang papa nimo ma. Angko nimo sa iya. Kuna. Ay sagud karon dili sagud karon nga time good. Ni ulat na kanang maggubot tag maayo. Kabang masabot ra nimo papa kay palangga kay ko anay mong papa oy. Kung nga dili sa rantanan ma, panahon na. Sige na ko na kay Sige na, okay ra ka? ginanay. Okay ra ka ma? Okay ra kay. Okay, abangan ang part to guys. What's up guys? Shout out tayo kay Elayang ng Davao City and syempre kay Ernaline Mukoy from South Cotabato. Oh, siya shout out. Pasensya kayo do kayo na shout out no. Then shout out kang YouTube no. Then kay Nestor Sardido, kay Mark Mac. Shout out kay Bontero TV. Bentorero TV dahil shout out din kay LC Isabella's Vlog, shout out kay Nonoy Crossdale, shout out from Molabon, then kay Kuya Bats Vlog, Ayong Mahumpay, shout out, then kay Chris Ken Labador, shout out, o kay Perilyn Balungag Mariano, shout out din, shout out kay Mimi Gumakay, o kay Vicente Vida, shout out kay Elvera Sumaliling, shout out Rosel Torres, shout out kay Renz Pistag, shout out o kang shout out din kay Tensitan from South Cotabato, then shout out kay Janice Imbalsado from Asturias City, Cebu, Celso Benitez, shout out o kang Ana Iscasina, shout out o kay Mary Kabantingan 47, shout out o shout out kay Gerald Jimenez o shout out po kay Hanimi Omo Basale, shout out o maura to guys ay kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page o pag-subscribe sa mong YouTube channel. Salamat.